Ikaw kay dato ka namang daan kay gipanganak ka sa imong ginikanan nga adunahan. Pasalamati ang Ginoo kay wala ka nag-agi og kalisod. Mao na og makakita ka sa mga pobre, imo na lang yatakan tungod kay wala man ka makaagi og kalisod kay dato ka namang daan. Kinabuhi ta. Ikaw sad gagikan ka og pobre, wa nimo hunahunaa nga gagikan ka og pobre before ka hindato. Pero sa pagtan-aw nimo sa mga pobre, ubos ra kaayo kanunay sa imong pagtan-aw. Wa nimo hunahunaa nga gagikan sad ka sa kalisod, swerte lang ka. Kay gigiyahan ka sa Ginoo tungod sa imong pagpaningkamot, mao nga niasenso ka. Una, ayaw og pang-underestimate sa mga pobre kay pobre ra sad ka gigikanan. Ko malimutan ang iyong mga lara. Ang laktod nga pagkaistorya ana, nakalitan ra ka sa imong pagkadato. Mao na nga mga underestimate na lang ka, isama namo. Ug ikaw kay dato ka namang daan, pasalamati ang Ginoo, gihatagan ka niya og ingon ana nga kapalaran nga di ka mag-antos sa kalisod ug mahatagan nimo og maayong kaugmaon ang imong mga anak. Ug dili nimo mapagutman ang imong pamilya tungod kay aduna na kay kaya magpakaon nila ug sa pagpaeskwela. Ayaw mo pangyatak sa mga pobre kay nagtuyok pa ang kalibutan, dili pa ulahi ang tanan. Mintras buhi pa ta niining kalibutan, laban ug maningkamot ta para sa atong kalambuan. Dili kay mangyatak ta og katungod sa mga kabos niining kalibutan.